Ripaya jud ako. Ay, nakita magluto tag kinilaw. Ay, ano na patay isda nga usa. Ka barangay. Ang magkakaon. Ayan, kalabi. Oh, parisan og mais. Lab! Lab! Ay, isakit. Uy, nara ko sa likod. Ano ka niya? Oh, nausa na may taon ka. Ano naman, imo man tanan. Pura man naging dongoy ang imuha. Si imuha. So man yung handa nimo nagdagan mo kaganda. Ay lang ano kadaog bagos ka baby game. Kabibi game. Kabibi Ngay kautas. Kabibi game. Usa man siya, mais siya. Mais, hugaran ng mais be. Mao ni mais? O nya napay inununan nga malatindok. Kay kalami ani. Isdang malatindok inununan. Ha? Inuuna ni. Lami kayo asa man. Sige kinam kamay na kan hugas og gapon. Nanghinaw ka gahapon. Gahapon ko hinaw. Dira kay ako dira be. Oo. Ari. Pungko. Pungko oh. Di ba? Lami kayo ang life. Una atong buhaton. Kani oh. Kaning kuan, kinilaw, lukot og guso. Mao siya lukot ko sa kanay. Kanang lukot og guso. Wa pa ni timpla. Yan. Wa pa ni timpla. Naluri. So karon ani ni ang sibuyas bombay, ahos, kamatis, ug ang gamay og kalamansi. Ato ibutang na. Ana na siya. Ano na dai kuta ka no. Ana na matay ukay-ukay na, di ba? Ang suka. Ang suka aslom kayo. Parehas aslom mas mong naong. Kaya ka dia usam ka na. Utay suka. Yabi suka, yabi. Agoy, kalami halang kayo na. Hinahinay lang kay makaligo ta ng suka. Agoy. Sakto na. Kalami. Ha? O karon dili ko paulahi ang pasayan. Asa ka pasayan ni si Ponsi? Si Pos Party Lamia. Agoy, humuta. Humuta no? Pasayan. Asa man totong isda? Ang isda nga kinukusgan na gikas dagat. Asa man isda kanang bulingon ni dako lagi. Puti anak. Putian. Putian, maputi ko ka mukhawan ni. Dili, pangutang talagom. Kay karon na to ni ang mais. Ari ato mga prutas ang saging. Saging ay ganahan ko ana kay di na ka kuan ikalimod jud nga mukhaon ta na kay gikan tas unggoy. Ikaw ra ay kog damaya. Karon kaning saging part Japon ni nga kinal mo kaon tag saging. Kay para kusgan makuha ka kadaghan. Hawanan tani hawanan. Hawanan tani Ang mais atong sandukon. Sanduka. Agoy, kalami ani. Sus kalami sa mais. So kisip ka og mukaon di ka mais. Kaon mais. Ana jud ay pag tinutyal. Mais na siya. Mais. Ang numero ani 16. 16 nga pino kayo. Nya ang nagkaon 40 tahon. Ay usam mo ngono. Ala, sikaw na ta. Ay dala kay. Sige. Ang mais na naman tutuki ang mais. Usa ba to usa? Inununan gani. Ay nanan sige. Ipadool to ni. Papa. Ajo di mo Sabi ka isda padool to dire. Ang isda ni paduol ni isda. Ang inununan diri ra ni siya. Sige bilada. Usa pa may imong gihuwat. Nga na to. Sa paghihuwat ta to di ay. Tayo aning kanon nimo eh. Di ba? Atong kinabuhi improve ang ato ang balay perti dako og tugkara. Ang nilit ka dili kay green kayo yung grass no? Green grasses. Ganahan niya to di ba? Kaon ini kaon ni gura man kay bubuaw kaon. Ada batangan ta kaon kuan prutas. Na, dahil kaog saging. Lami juga ni lukot ang tanaw na. Alang lami ginang lukot. Bahala kuan. Pigado basta lukot. Isda nimo sa kadupa. Kaog kag saging ha. Para makasugakon kag kadaghan. Wala. Kaon na yung istorya. Batangan kag sa ani. Kaon ng duwa-duwan ta. Sige. Ang inununan. Taga to inununan. Butan to inununan ha. Mo ni siya malatindok ka inununan. Wala kaon na. Halang-halang, tamis-tamis. Wala ka lami. Salamat sa pagkaon, kadaghan kayo. Yan pa, unsa na nito na? Unsa na yung duwan mo? Ka-baby game. Muna akong extra na sideline niya. Malingaw pa dyan ko. Dili ko maato og sulingan. Magduha ra ko kay makakwarta pa ko. Hindi namin okay kayo. Wala ka katag pagkaon. Grabe no, kartahan di ka ba? Asa mo sa nang kakabibig game nimo gi duwa-duwa day. Kwartahan kayo ko kay na ako extra sideline nga dula nga ka-baby game dara ay. Dara ka-baby game ay. Ano? Dara. Dara. Mo ka baby game. Mo ka baby game di ay. Mo ka baby game. Dali ra kaayo na siya lang. Awa. Sige. Awa ha. Naay dagan game dire. Naay siya color game. Napo siya tuskuin. Na napo siya
fight-fight. Napay Dragon Tiger. Nay Dragon Tiger, nay Lucky Knight, o uban pa. Oh, guban pa na ba eh. So dali ra kay na siya ikuan. Sabi ko bro, i-withdraw sabi bro dre. Ibutang nimo dira ang imong amount. Dayon, i-throw nimo sa GCash. Dayon, i-withdraw nimo dito. Ay, dali ra di kaayo. Dili na kaayo. Mao na ka baby game. Ah, dali ra kay duwaon eh maninyo pa ka kwarta pa ka? Mao na kaayo. Ibutang ako ang link sa comment section. Kaon na. Download ta na ron. Ay, dami sa mais. Ay. Ami kayo no? Oh. Inyon unan. Layo ra jud di magduwa kag kabibigin bilago. Nami kayo dagon ka sa kwarta. Dog extra man na. Dili na ka marites. Ay, pabiro na. Kabibi game. Na, perti nimong tuka-tuka ng mais ug isda. Na, ako inununan man ako paborito. Nami kayo. Oy, nakapasayan. Wow. Ay, mga ante pare. Masilingan na mo dili dalam silingan. Mare! Eh. Mga unta ninyo. Ay, shout out sa mga OFW sa mga Bisaya sa tibuok kalibutan, sa mga Ilonggo-Ilongga, sa mga Tagalog dyan. Hello sa lahat. Hello lahat sa mga OFW, sa mga Bisaya, labi na sa San Carlos, sa Cebu, sa Dumaguete, sa Davao. Yes. Kung sa uban pa mga lugar, kung diin ito mga Bisaya. Ay, naka-special shout out eh. Special shout out ko kay Vic Disukatan. Kanina kasi impigil niya. So, di na ko to ba? Kung asa ka man karon impigil, unta mo tubo na ka. Ay, maninuod man ko. Binuar. Ay, Vic Disukatan, sana. Mudako na ka. Mudako mo. Ikaw ka karon? Karon ang tarong ko no. Sige na lagi ang storya. Kiss ba? Kiss ko. Puro magdilibaw inununan.